man pod. Nakay kwarta diha, kuya, gigutom gud ko. Na, kwartahan pa yung manghihilot sa kuha. Ah, kuriputa jud nimo oy. O jud kay bisag 5 lang diha. Gahay jud kay kag ulo ba? Kabalo wala ti kwarta. Madalo jud ana niya oy. Oh, asa naman po ka? Mulaog. Laag. Kay gitugtan ba dito ka? Sige na gud, kuya, wala bitaw may klase karon. May klase. Nya mo unsa ka diya? Ako'y bakulatahan ni Papa. Nya magunsa man ko diri sa balay, wala man koy buhaton. Daghang trabahoon ra ah. Ugasa tong karada. Ah, si kuya oy, sige panugo. Nagyoyo ka? Nagyoyo ka? Taka, taka. Patok mo ba? Mangugas lagi, kuya. Naaram na na. Daghang pa kay kagyoyo. Laguta din ni si kuya ko, sige panugo ba? Si panugo, dako ng taglawas, way buot, way trabaho, di ka ba lumanghugas? Hi! Nagyoyo ka diya takloy. Wala man, nagpadungdungog lang. Aw, pagtarong up para dito ka mainaikan. Si panugo, wala'y suhod. Ay, tama! Bermans man da iron. Mamasko da ko para makakwarta ko. Nya, wala man ko pangtugtog. Ay, kini na lang daan. Asa mo itong bata ato? Ah, sige manan na to. Pa, tagalan kong kwarta pa. Sige na lang kang pangayo. Wa ko'y kwarta dire. Ulita gyud ni mo pa oy, wala gyud kay pangayo sa imong kwarta ba. Ayo, kay namlansi na ka. May pamulaag ka dito. Sige na lang ay ulit kay kang papaha ka. Bata ani, magbagulbol pa. Wala, tagay kong kwarta. Ni ana po ning apuhan ni magsige na pug pangayog kwarta. Iso lang ko, Lola. Paitog lollipop. Sos, bisan pagpakalibangan ko nimo dire, wa jud ko'y kwarta. Ngayon ang lolo, oy. Medyo ka maloy na ko, Lola. Maluoy god. Unsaon wa man jud ko bisag piso. Kalit nito. Mong kwarta sa silapin. Pangpalit in taon to na to apo, ug bugas. Sige na lang, oy. Ah, sige pangayo, laagan kaayo, di masugo. Asa kaya ko dapit mamasko guna bay? Hala? Ay, ban man niyo? Ay, uban nun, dahil ako ni mamasko. Ay, ban! Oy, takloy, asa ka? Manaygon! Ha? Dugay pa mang Pasko. Ni, pwede naman kay Burnmans naman. Ano mamasko man ka? Alangan, di man mga tag si kuya o kwarta. Si Papa, pugani. Wala po kagihatagan? Wala ay, bisag piso man gani. Dalo kayo. Ay, sa. Daiban mo na, si takloy. Gunsa kayo sila kung dulon ba? Kanino? Takloy, Ivan! Adrian, naabot lagi ka diri. Dito, nasayag lagi ka. Nalaag na lang ko. Ngano man? Lagong katagani, Lola Kwarta. Ay, pariha di ay tang tulo. Gusto mo? Mangwanta, mamasko? Sige, para makakwarta ta. Sige, sige, ali. Sabot ta, magsabot ta. Ingon ani atong plano. Pamaskuhan na to si kuya, pamaskuhan na to imong lula, pamaskuhan na to imong papa. Tama! Para makakwarta ko! Ako pud! Sige, tara. Kabalo day ka mukanta, Takloy! Kabalo! Kamo, kabalo mo! Oh, sa gusto nimo. Pasko na naman! Kabe, isek! Sige daw, be! Sampol daw, be! Bantay, bitag yabag kay ka. Sabihin, pinakog sayaw. Eh, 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 Ilas-ilas, manggon na! Di manggon na, pang Christmas! Di ka bala. Ikaw daw, Ban! Kabalo ka? Easy. Pasko na naman, okay, tuli ng araw. Kana, Ban! How na mo, oy! Na si Andrea, di man kabalo. Sige lang, siya lang tigunit sa kwarta og tigtugtog. Sige, sige, tara. Taysa, taysa. Kanang, kamulay pamasko dito ka, kuya, ha? Unya ako na po'y pamasko dito sa inyong papa. Sige, Takloy, kami bala. Sige, sige, gamitan ninyo ni, oh. Ang tuloy na, Takloy. Pasko na naman, okay, tuli ng araw. Asa mga Pasko? Wala ko may Pasko. Kol, may Pasko, Kol. Uy, apo Syria. Alam dunyok. Ako may Pasko karon. Unsa rin mo? Pasko naman karon, Kol, kay Berna. Atay, magudra, Kol. Ah, o pag ginahuman mo kanta. Pero sige lang. Salamat mo kahit maluluyon ko. Tara oh, sige ko. Kaya naman. Sige, Andrian, si kwarta-kwarta na eh. Kuripot yung kanya si kuya ba? May lang pala ang tao. Salamat, Kol. Sige, Kol, agto na may. Salamat sa 5, Kol. Takloy, namising ko. Wow, kwarta-kwarta. Ikaw na po'y pamasko ka, Papa Takloy. Sige, sige, ako'y bahala. Kusgahin mo tito ba? Pasko na naman, o kay tuloy ng araw. Unsay Pasko? Kalayo pa sa Pasko. Pasko na lang good call kay Bermans na. Birman sa imong mata. September pa karon layo pa kayong Pasko. Pero sige lang, disturbo kay mo. Darao. Kuha na, Adrian. Takloy. Antay mamalig na pud mo niya. Sige pamasko. Ah, lakaw ra man dayon. Way pasalamat. Pasalamat na lang. May naistoryahan naman. Ban, ay ban. Nahatag sa imong papa og singko. Araw. Adrian, kami na po sa inyo ah. Sige, bunal. Tara na, ban. Pasko na naman, o kay tuloy ng araw. Pasko na daan. Sa ba ni mga bataan eh nga namasko nga di pa man Disembre. Ngayong Pasko. Napaa po ninyo oy, nakadisturbo man mong natawag ko. Patay Takloy, nasa po man si nanay. Muhatag lagi na, buutan man na. Oh, di ara oh. Kay mobalik pa kugtog. Awan mo. Singko. Kwarta-kwarta. Takloy, bahina na. Wala tong kwarta Takloy. 15. Singko-singko ta. Eh, saan yun natin sila no? Gani, kuripot manggod.